Niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. May gibuhat siya. Tanawa siya. Naara siya sa sopa. Malinaw nga natulog. Dili. Ayaw siya yapte. Dili! May gibuhat siya. Iyang gisupak ang akong gusto. Nakig-uban siya karon kang Kristina sa damgo. Unsa? Masinupakon ka, Luis! Pasagdi siya, Madam Claudia. Dili mahimong makig-uban si Luis kang Kristina bisan sa damgo lang. Dili mo sila mapugngan sa ilang pagminahalay. Mapugnan ko sila. Tungod kay may usa ka kinabuhi ang magkaguliyang tungod sa gibuhat ni Luis karon. Unsay buot mo ipasabot, Madam Claudia? Inig mata ni Luis. Sultihis siya nga may silot siya madawat gikan kanako. Tungod siyang pagpakikita kang Kristina sa damgo. Ayaw himo ang gubot ang kinabuhi ni Agaong Luis, Madam. Ako na kining naghangyo kanimo. Maluoy ka usab, kantinay. Wa ako'y kaluoy alang kang Kristina, tiguang. Tungod kay sukad pa sa sinugdanan nga karibal ko na siya sa kasing-kasing ni Luis. Ang dugo nga naglatay siyang kaugatan ang gikasilagan ko! Dili ka makapugong sa tao nga mahigugma, Madam. Mapugan ko kini. Silutan ko si Luis sa iyang sala karon. Unsa makain na unaraan yung buhaton? Pukaon ko baga si Agaw Luis. Apan, hugot usab ang iyang panugon nga dili siya tugahon sa iyang paghikatulog. Mahal, salamat sa tugma nga imong gipabati nako ha. Wala kini katapusan, mahal kong Kristina. Mahal, tanaw ang mga aninipot. Nang lupad sila ug may giporma sila sa langit. Ay, kasing-kasing. Nakita sa sulod niya ng kasing-kasing, Kristina. Mahal, ayaw na kong pasakiti ha. Dili ka na may tabog. Kini ang ibutang nimo sa imong nauna, Kristina. Ang mga butang na imong makita na makapasakit kanimo. Pulos ka na dili tinawad. Adunay gahumon na rumog na ini. Aron ikaw paila ko. Tinuod ka, mahal. Gihigugma ko ikaw, Kristina. Labaw pa sa akong kinabuhi. Busa, dili mahitabo ng pasakitan ko ikaw. Bella! Ano unsa man ka, day? Hilom mo naman ka. Hoy, unsa man gitutukan bala na nimo imong pagkaon, day? Ikaw lang kaon, ma. Usa? Ay, pag binuang ha? Usa man may gibati ka, ha? Bella. Matod ko, doon na ka may gibati, diha. Usa man, magproduktor taog ma. Gawas sa balay. Bella. Nga nang bimarog naman ka diha. Ay, hungit lang bisan gamay lang, oy, naunsa ka? Gawas karon day. Bella! Nausa ka! Hoy! Asa magkapay ko, day! Bella! Hoy! Bella! Asa kapay ko, day! Hoy! Bella! Naanak Asa ka? Ay, mulakaw kang laom namang gabi, eh? Uy! Hindi ka wasto, day!
Sa mga to siya. Bella! Day! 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 Oh, hain naman to. Wa naman din sa gawa sa bahay. Ay, mag-CR tingali. Tuaman, misira mang patahan siya. Pero naon sa man to siya. Pura magduna siya gitubag. Ay, naon sa naman tao ni akong anak ko eh. Duol ka na ko, Bella. Oh, naanak ko ang akawon. Barog sa akong atubangan. Oh, oh, Ikaw ang mudawat sa una kong silot ni Luis. oh, Ang akong mga bangkil ang muhatag og kahimpitan sa atong koneksyon. oh, Ikaw ang mamahimo kong matinud-anong ulipon. Ang akong mahaip ng mga bangkil ang mubunyag kanimo. oh. Nga. Baway ka. Baway. Sa mo kining tanan, Luis. Imo akong gihagit. Doon siya magagal sa siyan! Bella! Paulay una ulipon. Usa man to. Mura dunay mi katawa. Ay, nausa man is Bella eh. Ano wa pa man ni mo gawa sa siyan? Ay, pastilan, Bella! Gawas na diha, ay nagun sa man ka, ha? Sakit mo diyan. Kadugay ba ni mo diya sa sudinday? Oy, Nang! O, Deng! Deng! Bella, gawas siya. Papadlong na sa bila, Nang. Deng. Ikaw ba? Sa ka din makain, naglaro-laro kagabi ang dako. Ay, sugo kong mama og hapas, Nang. Bella, gawas na diha ha. Tubaga ka, unsa man ka diha. Naunsa ka? Nang, nakay hapas, Nang. Sa butos tiyan, bakit? Mama taon lagi. O, lagi na, pero ako na ni pabutos bilyang mugawas be. Bella, tubag diha, ay, naunsa man ka? Kasi yutong ko na diha, Nang. Ay, pasag di lang una na diha. Malipayon ka ba, iman ka na ako din sa busay. Mahal ko, Christina. Oh, mahal. Malipayon kay ko. Nahinumduy ka ba sa mga panghitabo ni Kapita? Ha? Kining mong busay ang saksi sa kong paghalat ubog makanimo, mahal ko. Oh. Nang lingkod ka niya ng dakong bato, usa kahapon niyan. O gihalaran ko ikaw og mga buwak. Pungpong sa puti nga rosal.
Rosal. Kahumot sa buwak nga, Rosal. Mao ka na ang imong paborito. Sige pa, mahal. Sulti pa. Ug diha niya ng dakong bato. Gidawat mo ang akong kuma. Nahinumdan ka na ba? Oh. Gibati ko ang kalipay sa maong panahon. Ikaw ug ako. Ni anang bato. Diha magsugod ang atong kuma. Ni anang dakong bato sa busay. Belia! Belia gawas diha, oy, day, gawas, day. Tumaga taon ko, day, nakunsa ka diha sa suday, yung ganina raman taon ka diha, day. Nakabili na ng CR na, narumaybaw kang naunsa na siya diya sa son. Ay, irog, be. Ako na, Belia, ha? Oh, Oy, hala! la! Huwag mo nag-ispila din na lang! Oy, pero, di naman to siya ganina. Nakita na ko ang magawas niya, o na, ang pagsirain ni Voltahan. Oh, Ay, nga lagi. Saan na to nga wa mo di sa son, ha? Ding, tabangi ko din, be. Magitao na to si Belia, day. Wala no? Dali! Tinay, kadlaw na. Usaman maninda ka karon og bingka. Oy, bago na diha, oy. Kaon og sayo. Kaya wa biya kay klarong kaon kagabi eh. Tinay, bago na diha. Uy. Naunsa man ni Tinay. Tol-ed man kaayo nga natag. Mura man ni siyag isusod sa lungon. Hoy! Apa! Naunsa ba ka? Tinay! Hoy! Tinay! Lihok niya ay! Wala! Naunsa ba ni siya? Tinay! Di naman ni mamata! Tinay! Hoy! Pagmata, Tinay! Di! Pagmata! Hoy! Mura man ikigiunom si Tinay! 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 Apo ka! Ayaw kong biyahe, Tinay! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo ka man, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.